amo ihatod kaninyo ang mga isugilanon nga among gibantayan sud sa usa ka semana gikan sa lain-laing reyon sa atong nasud. Ako si Annie Perez ug kini ang TV Patrol Regional. Gidakop ang 11 ka individual human gironda sa National Bureau of Investigation ang sabungan sa sitio Bonbon, Barangay Ocaña, Carcar City sa Subo sa niagi pang Huwebes. Sa video, makita nga nagdinaganay ang mga lalaki samtang gigukod o gidakop sa mga operatiba. Matud sa NBI, gihimo nila ang operasyon human nga makadawat og reklamo sa ilang binuhatan sa dapit. Apil sa mga nadakpan ang mga nipusta, mga handler o game operator. Mag-atubang sila og reklamong paglapas sa Presidential Decree No. 449 kun ang Cockfighting Law of 1974. Gisuta pa sa NBI kung kinsa ang nagpaluyo sa iligal nga sabo. Patay ang duha ka tawo human ni santop sa engkwentro ang panpanuli sa usa ka terminal sa di pasahero ang van sa Catbalogan City, Samar sa niagi pang Sabado. Gisud sa tulo ka suspect ang terminal ug gidagit ang kwarta sa cashier ingon man ubang gamit sa mga pasahero. Diyang nakaikyas na sila, niabot ang mga pulis ug nagpinusilay dead on arrival sa tambalanan ang duha sa mga suspect samtang gitambalan ang laing usa. Sa imbestigasyon, mulupyo sa Giavong, Samar ang usa sa ilaha samtang gikan pa sa kauluhan ang duha. Nakuha gikan nila ang mga pusil nga gigamit sa pagpanulis. Nabaway hinuon ang kwarta ug uban pang gamit nga gikawat sa mga suspect. Naugdaw ang 16 ka mga balay sa Barangay Tinago, Cebu City sa niaging Lunes. Ginama sa light materials ang mga balay hinungdan nga paspas nga nikaylap ang kayo. Niabot og halos usa ka oras dihang napaong ang kayo. Gipabakwit dayon ang 25 ka mga pamilya sa Barangay Evacuation Center. Niabot og kapin sa usa ka milyon og 300,000 pesos ang balor sa danyos. Giimbestigahan na sa mga bumbero ang hinungdan sa sunog. Nanghatag og gasa ang usa ka magtutudlo sa San Agustin, Isabela sa mga driver sa ilang dapit. Mga utan ang gipanghatag ni Teacher Crystal Gail Salcedo alang sa mga driver sa San Agustin Public Market sa niaging Biyernes. Kini iyang nahuna-hunaan nga paagi aron makatabang. Matud niya na siya nga buhaton ni tungod sa pag-us-us sa kita sa mga driver nunod sa pagsaka sa presyo sa produktong petrolyo. Dugang pa sa magtutudlo gihimo ni niya niadto pang COVID-19 pandemic. Kapin sa 30 ka driver ang nakadawat sa libreng utan agi sa pagkamangginhatagon ni Teacher Crystal. Nahimong atraksyon ron sa Tuba Benguet ning Raspberry Farm. May musab nga manguha og prutas ang mga mobisita dinhi. Makita ning Raspberry Farm sa Barangay Poblasyon sa bahin sa Marcos Highway. 20 minutos ra ang gilayon ini gikan sa Baguio City. Gipanag-iya ni sa pamilya Daitek. Gawa sa raspberry, doon na say tanom nga strawberry, mulberry o blackberry sa farm. 350 ngadto 600 ang bayranan alang sa raspberry. Magdepende sab ni sa gidakon sa imong sudlanan. Mahimo gyud nga mag-enjoy ang mga mobisita tungod kay hilom og presko ang hangin sa dapit. Mahimo sab nga mamili og lain-laing pasalubong sa cafe nga naasod sa ilahang farm. Nagpadayon ang tradisyon sa mga nagpalansang sa krus sa mga deboto sa Pampanga karong Biyernes Santo. Antimong Betong Kareti. Lakip sa mga deboto ang 69 anyos nga si Wilfredo Salvador. Ika-17 na nga tuig sa iyang pagpalansang sa krus sa Barangay San Juan, San Fernando. Naghimo sab og tradisyonal nga pagpalansang sa Barangay San Pedro, Kutod, kung diin ni salmot ang 65 anyos nga deboto nga si Ruben Inahe. Si Inahe ang nida sa papel nga Hesukristo sa Via Crucis matag Maleldo o Holy Week sa Pampanga. Bisan kun iyang gisulti nga muundang na siya sa iyang panata, nakahuna-huna si Inahe nga mupadayon aron iyang ipakita ang iyang debosyon sa Ginoo. Gidagsat sab sa mga deboto ang Divine Mercy Shrine karong Semana Santa sa Lake Cebu, South Cotabato aron mamalandong ug makita ang 42 ka tiil nga imahe sa Divine Mercy. Naanisod sa 4 ka hektaryang bukid nga lakip sa Barangay Lamdalag,
Libre ang pagsud sa shrine apan mahimo sab nga muhatag og love offering. Matod ni Sister Mergy Suson, manager sa Balay Dalangpan sa Divine Mercy, libuan ang mga mobisita dinhi aron mamanata og mga liya sa ilang mga kabanay nga nasakit. Makita sab sa dapit ang mga imahe sa lain pang mga santos nga naa sa garden nga daw usa ka paraiso tungod kay gipalibutan ni og mga mabulokon nga tanom og buwak. Samdan ang driver sa SUV human nga nibangga og usa ka poste sa kuryente sa Cauayan City, Isabela sa niaging Biyernes. Gisubay sa SUV ang karsada sa Barangay San Fermin. Hinay-hinay ning nitakilid sa karsada hangtod nga nibangga sa poste. Samdan ang 53 anyos nga lalaking driver samtang nalumping ang atubangan nga bahin sa iyang SUV. Matod sa pulis, nawad-an og kontrol ang driver. Gisuwayan pa niyang muminor apan wala malikayan nga mabangga. Nagpadayon ang investigasyon sa insidente. Gibaligya sa Bacolod City ang barato nga biodiesel nga gikan sa ginamit nga cooking oil ug mantika sa lechon manok. Alang ni sa mga mag-uuma ug mga mananagat. Giipon sa mga sudlanan ining usa ka renewable energy company ang mga ginamit nga mantika gikan sa lain-laing kan-anan ug hotel ug gidala sa ilang planta. Giproseso ni nila aron mahimong biodiesel ug gisagol sa regular nga diesel. Gibaligya ang biodiesel og 35 hangtod sa 40 pesos matag litro ngadto sa mga mag-uuma ug mga mangingisda. Kapin sa gatos nila ang nakapahimo sa baratong biodiesel. Gibida sa usa ka netizen ang giingong natural attraction karong ting-init sa Makato, Aklan. Gipaambit ni Bayan Patroller Zoren Iliden ang mga hulagway sa limpyo ug tin-aw nga tubig sa Balinsayaw Falls sa Barangay Castillo. Matud niya, bugnaw ang hangin sa dapit ug dunay nindot nga mga rock formation. Matod sa kapitan sa barangay, dugay na ning suruyanan sa mga mulupyo apan dili kaayo maabtan sa mga turista. Abli og libre sa publiko ang Balinsayaw. Andam sab ang barangay nga muhatag og mga tanod nga magsilbing mga tour guide sa mga muduaw sa dapit. Nakabot sa 77 anyos nga lolo nga si Mario Resurrection ang iyang pangandoy nga makahuman sa pagtungha. Nipaso si Lolo Marso sa niaging buwan uban ang iyang mga classmate nga nahuman og senior high school. Matud niya niundang siya sa pagtungha sa una aron mo trabaho alang sa iyang mga igsuon. Apan human ang pipila ka dekada nakadesisyon siya nga mo eskwela og balik. Nahimo siyang tinun-an ubos sa alternative learning system sa Sampaguita National High School ug nihuman sa Technical Vocational Livelihood Track. Pangandoy ni Lolo Mario nga mutungha pagyud og kolehiyo ug mukuha sa kursong Agricultural Engineering. Nagpamatuod si Lolo Mario nga walay pangandoy nga dili makabot bisan unsa pa imuhang edad. Di ay makatandog kaayo nga istorya kay ni uli gikan sa gawas sa nasod ug ni apa sa Recognition Day ang usa ka ginikanan sa iyang anak ngadto sa Agusan del Sur. Sa video, makita nga gitawag na ang tinun-an nga mosaka sa stage sa Bunawan National High School. Nag-inusara nga nisaka sa stage si Sarah Jane aron dawaton ang iyang medalya ug certificate. Apan wa damha nga maabot ang iyang inahan nga si Edina Doc Dumarige nga naghangak. Nisaka dayon si Edina sa stage nga nagbitbit pa sa iyang mga bagahe. Naggakos dayon ang inahan ug anak nga 6 ka tuig nang wala magkita. Overseas Filipino worker sa Hong Kong si Edina. Gipasabot sa inahan, naningkamot yun siya nga makasalmot sa Recognition Day sa iyang anak kay daghan ng mga higayon ang nilabay nga wala siya makauban sa iyang anak. Gipakita sa usa ka artist nga taga Lavisares, Northern Samar ang iyang pagkamaayo ug iyang hugot nga pagtuo karong Semana Santa. Gipaambit sa Bayan Patroller nga si Mark Kian Dumikel ang iyang gihimong dibuho nga usa ka portrait kung naong ni Jesus. Hinimo ni sa mga dinugmok nga kahoy. Matud ni Mark, gihuman ni niya sa 10 ka minutos. Daw iya ning panata karong Semana Santa. Sa niaging tuig, gipintal sab niya ang tibuok naong ni Hesukristo. Gawas sa pagpintal, busy sab si Mark sa pagtabang sa uban nga makapuyo og mga balay isip miyembro sa Sumisip Young Builders. Ug mao na ang mga labing importante nga mga panghitabo nga atong gibantayan sud sa usa ka semana gikan sa lain-laing riyon sa atong nasod. Ayaw pauwahi sa mga balita, magpabiling na sayod.
Mag-like, share, comment ug subscribe sa YouTube channel ug mga social media account sa ABS-CBN News. I-scan sa ning QR code alang sa among YouTube playlist. Taliwa sa mga hagit atong ipaambit ang gugma, kalipay ug paglaom ngadto sa usag-usa. Ako si Annie Perez. Daghang salamat ug padayon ta ka pamilya.